Hello guys. Mangaon. Kay kuan meron Domingo magdon Sunday. Sayo man nagluto mo ang sinira ni Prisay na. Nya yang assistant si Finiska. Kami taga ang kabuyag. Wala ta na buko guys kay dili kayo hindi kaon ba. Mata. Ngaon. Yung pagsabaw. May nala. Ang ngayon naging mo ang kusinita. Sa mga nagtanaw. Ngayon. Oh? Wag ka ang kalto. Hindi na kayo dito. Tama. Ano ba yun? Lumayan kayo katuan. Ang kapsoy. Ano ang kapsoy? Ang kapsoy. Makaw na itan. Maayong pagpamahaw, ay. Wala tayo nito ko. Padel kaon pa. Kaon man dil kaon ba. Unya na ta magriluto. Kay kinsin ba pa? Bawang. Nang sa kaon tulo na lang ni ang mapaas man. Nanguna mo sila kaon. No. Wala, natagak. Ako pala ba? Eh, siko kan. Sudaan, maki ako na i-off. Apa ba yun?